Gilusad ang Simultaneous COMELEC Checkpoint sa Police Regional Office 7 sa mga utlanan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandaue, subay sa election period nga gisugdan gahapon Enero 12. Si Femari dumabok sa report. Nitambo sa launching sila si Attorney Francisco Pobi, Regional Election Director sa COMELEC 7 ug ang mga City Director sa Cebu City Police, Mandaue City Police, Lapu-Lapu City Police ug kadagkuan sa PRO 7. Gipasabot sa PRO 7 ang mga checkpoint usa ka paagi aron masiguro ang seguridad sa publiko, isip kabahin sa pagpangandam sa 2025 national ug local elections. Gipahinumduman sa PRO 7 ang mga opisyal sa kapulisan nga gikinahanglang musubay sa professionalism sama sa pagpakita sa kortesiya ug pagtaho sa tanan matag higayon nga mopaygayon og checkpoint. Gikinahanglan musubay usab sa standard operating procedure. Ang mga checkpoint subay sa lagda sa COMELEC. Lakip sa bantayan ang pagdala og mga armas, explosives ilabi na nga nagsugod daw sa bang election gun ban o guban pang prohibited items. So, for purposes of election, considering ang pinaka-prime issue sa election is kung the peace and order situation, lihat na punta magsugod sa implementation sa checkpoints all over Central Visayas. Samtang sa probinsya sa Leyte, misalbot usab ang Police Regional Office 8 sa nationwide simultaneous checkpoint sa Commission on Elections alang sa 2025 national and local elections sa Barangay 36A, Imilda Village sa Tacloban City gahapong adlaw. Naghiusa ang mga security agencies sa kagamhanan nga gilangkuban sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine National Police ug COMELEC. Giato lang simultaneous implementation sa COMELEC Checkpoint sa Tibok Eastern Visayas sa pagsugod sa election period alas 12 sa tungang gabi sa Enero 12 hangtod na sa Hunyo 11 karon tuiga. Samtang sa miaging Huwebes, Enero 9, gi-activate sa Police Regional Office, kon PRO 7, COMELEC ug AFP ang Regional Election Monitoring Action Center kon RIMAC sa PRO 7 office. Mato di Attorney Pubi ang activation sa Monitoring Action Center nga mao ang RIMAC mao'y maniid sa mga mahitabo atol sa election period sa tanang dapit sa rehiyon. Samtang atol sa Regional Joint Security Control Center meeting ipresentar sa PNP ug AFP ang peace and order status sa rehiyon sa pagsugod na sa election period gahapon hangtod na sa adlaw sa piniliay. Ubanik Lance Gabutin, Femari Dumabok, Balitang, Bisdak.